Morning po sa lahat, ma'am and sir. So karon nga adlaw is moadto ta sa bulad. No, kay daghan kay nag-comment sa kuha ng egg number sa mga tagya sa bulad, sa wholesaler. So karon para makaingon jud mo legit kay na mo nag-comment og legit ba. So legit yun siya 101%. So moadto ta karon para ma-face to face gina to pangutana ang wholesaler, then pwede ra daw siya sa online. Pwede niya ipadala ang imong order. So kung taga Cagayan ka or Iligan or taga asa man ka, so kamoy na magsabot kay siya mismo ni hatag og number, so nang convince siya. Then tilin ka na ato apong tanaon kung pila presyo sa dayok og sa suka na pud may madayok da daghan gud kay pun dayok diha dayon suka na po yung mga suka lagmi pud gayo. Tara, kuyugi ko nyo. God bless you. Ilang kilo si mong mulmul day madam? 250. So kung ang dagko, so ang wholesale na Pwede ra to 30. pwede ra 30 minimum of kinahanglan dagan-dagan. 10 kilos. Okay. So kining sanay sila usa Pusit. sweet gini siya. Oh, Pila pong wholesale na madam? 600 man ang kuan, ang wholesale na mo ni 550. 550. So kini siya tag 280. Lapu-lapu. Lapu-lapu. 280. Di ang wholesale na 250. 250 baraton lang na. Kani boneless danggit. Tunis danggit. Abi ko ana ni 800 man ta ni gi-adjust na ni 700. 700. So ang wholesale na madam? Mo na nang 700. 700 wholesale siya. Kay 800 man ta ni siya. 800. Karon na ni gi-adjust. Okay. Kilo. Balo pila po ning wholesale ni madam? Kana 150, 140. Ay 140. So dili na kagansi, dagko siya kayo, daghan pa gyud. So pwede na kayo ni sa negosyo ni mo sir. Dayon, kini unsa ni siya madam? Mo na katong mulmul. Amo ni mulmul no? 1 kilo na na. Gilahi-lahi na lang nimo. Oh, 1 kilo na na siya. Kini sa unsa ni siya languso? Hasa. Ay hasa. Pilang Anduhaw ba? Anduhaw. pilang wholesale ni madam? 150. 150 na lang. So, baraton na kayo, 150 na lang wholesale. Dayon kini kay Bisogo. Bisugo. Pila wholesale? Na, mo na siya 240 ang last. 240 ang lasa ni. 240. Kaya adjust naman ko na. Basta gamay na, mo naman na-adjustan. I-adjust na ninyo. Okay, Kaya kini. tilapia. Tilapia. Wholesale ni madam? 140. 140. Dayon kini, saan siya? Pusit nga unsalted bilog. Pusit. Bilog. Mo na niyang Pusit presyo bilog. gini Pwede na nag 700. 700. Dayon kini, Indangan. pila wholesale ni madam? 160. 160 wholesale. Sige. So klaro na kayo mga sir, kung gusto mo, please lang kog contact ni ma'am. Nga Indaymar dried fish. Masay ngalan ma'am? Indaymar dried fish. Tara. Kana Indaymar dried fish. Ay isorti sa imong number ma'am. Masay cellphone number nimo? 0966 0966 133 133 6696. 6696. So ma'am, kung mukuha sila nimo, dire na lang kamo nila mag-istorya ha, aron makaingon sila legit jud, kina mo ginangutana sa ka kung legit ba daw. Kasi man kaingon sila scam ba. Duha lang ka number. Duha ka number may hatag, gida ma'am. 09065. Okay. Takmbana ni Sa imong bana na siyang number 47 47 82. 404. Okay. Salamat kayo madam ha. Dayon mo na siya ay lang. Mo ni 1/2 sa bunlis oh. May amo nito nga. Daghan na di kasi sa kilo din no. Daghan na giday. Ani mo ni talakito. Pilang pa na madam? 250 ang kilo talakito. Ang wholesale na niya? Bidirag 230. 230 ra. 10 ka to motoy. Panangitan upod. Pananitan. Panangitan. Wholesale na? 230. 230 gapon. Okay. Dagko man na namay 180. 180 ni. 180. Pwede ra 180 siya. Dagko kayo. Dili ka gansi. Panegosyo na dyan. So sir, kung naglantaw mo karon ma'am, so ayaw mo pagdaduha kay legit tinood ni. So direkta sa wholesaler. So kamo na bahala mo kontak nilang ma'am. Daghang kayong salamat. God bless you all. Oh, nagihapoy suka si madam. Wholesale gihapon ni kung gusto mo. Oh. Mo ni partner nimo sa bulad. 50. Ah,
100 ang dagko din 50 na sa wholesale. Okay? So daghang kayong salamat ha. Salamat, madam.